Tarungan nyo limpyo ha. Huwag andaman nyo yung mga pusil. Para kung natay makontra ron, andam na. Malditso na tayo patay. Boss, hindi na naman pusil, boss. Patay naman sila katawa, boss. Kana, okay na na. Pahit sana makapatay tao. Bus, pwede ba muna ako sa mama, bus? Ginalawan ka? Yari ta dire para maging patay. Di kayo mag-uli-uli ka dire. Uy, uli ay! Na, ikaw patiyo na ko ron. Di na ako, boss. Anytime, anywhere. Very good. Kana ako ganahan. Na sniper. Pero may good already ba? Go, patayo na lang na imo ha. Bawa, dira, makalialim kasi kundan. Nga, isa ba, boss? Yan, takpan to. Inaya yung tingog. Yapang ka! Ang microscope! Microscope! Imal! Ngapo ko! Ang microscope! Alin na yun! Bang! Sige, Roger, copy. Asa man na coordinates? Wait. Major, confirm. Nandito ang campus MBA. Pero, Lupog man lagi ni. bali na. Bali na? Bali na. Hindi ka nagkahan nila. Magandang ng daan. Murag. Iragit ko ito matong kinabuhi. Manawag sa kong pamilya. Manawag dito. Mungkol ka. Ma, hindi ko ka uli. Happy Mother's Day. Oh, Prema, di na ako kaulis ng bahay. Kaya dito na tapos ang kinabuhi. Patay, pasensya na ma. Happy Mother's Day ma. Love you. Ma, last message na ko karon. Punta, mag-amping mo dira. Nawa ko sa inyong kiliran. Happy Mother's ma. I love you, Mama Chup Chup. Telepono. O tara! Manangit ko daan. Manangit, di ba? Babes, kanang tukang gusto tinungod ba? Bayot ko. Ay! Lagi muna goodbye. Magbuwag sa takaron. Yes! Di na ko nimo. Welcome to Mobile Legends! Let's go, boys! 5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them! All troops deployed! Di na ko nasimutan da. Andaman na yung mga naong naggahe kayo. Huwag yung mga armas. Murag net paparating na. Kalaban. Pag-andam po sila, maigo ka dira. Andam na igop. Unang gahe ka. Yun ka ron. Pasin yung mga mata. Kali mo pusil, ready na.
pre. Wala na akong bala, pre. Abusan na akong bala. Sa Tagalog na. Lockdown sa kubala. Oh, tanong mo bala? Pagtanong? Kasi magbalan, wak mo kaigo. Bang. Bang. Ah, walang bar! Tayo'y Pilipino! Kahit sa ibulan para sa kanya! First blood. You have slain an enemy. Time's up. Killing spree. Mega kill. Unstoppable. Plong! Plong! Gumising ka! Plong! Hoy! Plong! Hoy, Plong! You have slain an enemy. Hindi! Monster kill. Wah! Surprise! Godlike. Legendary. Ah, sige. Welcome to Ay, Shout out ko ka, Boss Torax. Shot. Pit.